Nay, seryoso aning naa sa akong luyo. Pero, Hi, seryoso ko mama. very good! Na Good evening mga kabandi! Naa na sad ta sa atong tulumanon nga sinang Balance TV. Good evening kanatong tanan, kumusta mo? So ang atong topic karon tuod di ay kay nakahuna-huna ako nga mauni akong i-topic kay digawas man gud mi sa akong bana ganihan nilakaw mi naa mi gipalit sa gawas. So ang ako ang nakita kay di ba usually kisa to ang mga estudyante diri sa Cebu City nga nag-eskwela sa Colon Street. Sus grabe ang Colon, wala ghost town. Ngano? Walay tao. Sayo man mo close ang kanang metro no. Walay tao, sirado ang mga kana ganing mga tindahan sa daplin-daplin, di ba na yung mga tindahan, mamaligya og mangga, mamaligya og kanang mga tempura, kanang mga gagmay nga mga store karon as in close. Ngit-ngit nya karon ni adto mi diri sa amo ang barangay dapit. So nakaingon jud ko sa kong bana, hala, mas aligri lagi diri dapit sa atoa kay mga open nya dito sa Colon close. So dito ko naka-realize nga grabe jud di ay ang dala sa pandemic sa ato ang kinabuhi. Kay grabe ang Colon sa una no, mga estudyante kanang naa naman mo sa inyong probinsya, di mo ka imagine sa Colon as in mingawa na gyud ka isa nga tanan. Mingaw na. Ang Cebu City basta walay mga estudyante grabe ka mingaw. So mauto ang ako ang nahuna-hunaan nga pretty jud di ay mingawa kung ang mga bata naara sa sulod. Kay kinsa man tong naglakaw-lakaw sa una, di ba mga batan-on raman jud na. Kay murag unsa ba ilahang gipangita sa kalsada, murag mga piso nga ilang gipangita, dili maurong sa mga balay. Karon naurong na sila nakatuna, pero unsa sa dang ilahang gi kalingawan karon ang gadget. So ang gadget bago pasad ko ganihan nagyaw sa akong anak nga dili magdugay sa gadget kay bawal jud na sa mata, dili ko gusto nga maabot na ang klase, madaot ang mata, upat na kamata ang naa sa ilaha. O diba? So mao na ang ako ang gi-storya ganiha. Inya karon mga estudyante diha diri sa Colon nya karon nanguli mo sa inyong probinsya, wala mo mingawa diri. Perti na jung mingawa, ang Colon murag gimingaw na sa inyo ha, ang inyong gibuhat nga dahan diri murag napapas na. Grabe na kamingaw jud. Anak, nag-unsa man ka diha, ka seryoso ba ani niya oy? Unya mga kabandi, no sa man inyong gibuhat sa inyong balay? Ang akong gibuhat no. Ang akong mama nag-slice sa pipino. Kay ang pipino gibutangan nila asin gamay. Mura ba sila nag-salad og pipino? Karon naabot akong bana, ingon siya, uy, lami kay ni butangan og kanang itlog. Itlog ba i-slice, boiled egg. Karon ang gibuhat ni mama kay kanang ang itlog kay makuan siya kana ganing mga tol allergy. I-divide kaduha. Ang isa walay itlog, ang isa na itlog. Karon nag-boiled sila og itlog. Pag boiled nila itlog, gihiwa. Gimix man na nila. Mura na naghalo-halo. Karon ang yellow na dugmok, ang white mo ay nakita, o di ba? Nindot kaayo. Mura yung siya halo-halo, dapat ipaibabaw to no. So mo to akong katawanan nga perti na akong katawa jud sa ilaha. So nahappy ko, gamay ra na siya pero nakatawa ko. Kay para pawa sa atong stress town. Uy ko, unsa na lang magsineryoso ta no? Dili jud angay karong panahon na magsineryoso ta. Bisag gagmay lang nga mga katawanan ato nang ikatawa. Ikatawa nato, dili ta mag seryoso. Di ba? Ano ang Tanaw salita akong ka? now, ha?
Ano mo siya ka nakatawa? Di ni katawa ko ganiha. Kay ang niya naman ko ni mamaliling nga. Gyusa man na nimong itlog ma nganong kuan man na mura na siya og kanang halo-halo. Kay dapat dili man to siya i-mix, ibabaw ra to siya para kanang ikaon nimo ana lang ba mura bag toppings nimo ba. Sus ila man di ay gimix kay first time nila nga na ing ato di ay nga ang pipino di ay pwede di ay mabutangan og itlog. So di ba nonsense akong istorya or nakatawa mo. So mo tong mga kabandin nga kita karon sa atong panahon karon ikatawa na to as in mga tawa ta para ang atong stress manggawas dili ta magseryoso. Kay ang mga tao karon daghan na kaayo na stress ngano sila na stress sila kay ilang gihunahuna ang umaabot dili ta maghunahuna sa umaabot oy ang ato karon hunahunahon ang present unsay naa nato karon dili ta hunahuna sa umaabot na maghunahuna ta sa umaabot na daghan na kaayo tang maglakaw-lakaw sa kalsada maghubo kay ngano na problema naman ta sa muabot paghani na hitabo o di ba ang Ginoo niingon gud ang Ginoo nga i-provide niya nya ano mabalaka man ta so dili ta mabalaka jud di ba nang banin that's it akong lesson karon nga gihatag sa inyo ha katawa mo bisag gabay ra na nga katawanan unya dili mabalaka sa mga umaabot ang Saan ang umaabot ma? ha Saan ang umaabot? ang umaabot kana bang muabot ba pareha na ugma usay mahitabo ugma imo nang balakan di ba Melon. nakasabot ka wala nakasabot ka sa akong giingon wala nangutan naman ka unsa nang umaabot Isa na. di ka mo worry sa imong future nakasabot ka sa future Sabi ko na. nakasabot na ka sa umaabot wa ka kasabot sa umaabot future nakasabot na ka Ang future Okay. na umaabot. hindi ba nakasabot na siya sa future pero sa umaabot di siya kasabot mao na ang bunga sa sigigtan og YouTube ang atong anak dili na ka mao mo binisaya English Ano na nag-YouTube mo sad ka? di ang inyo tanawon puro man English Bisaya pareha sa ako nagbisaya ako o di ba kay bisdak man ta so syempre magbisaya ko mga kabandin di ay nganong Bisaya jud ko kay dili ta ka express sa atong isulti kung magbisaya ta maka-express ta sa atong isulti jud kay mao man na atong nadak-an nya proud sad ko nga Bisaya ako dili ko mauwaw nga Bisaya ako nga gahi akong isulti akong gamito ng akong dialect kay Bisaya man ko so mga kabanin be proud kung unsa ta kung unsay naa nato basta wala lang tay na pasakitan wala lang tay na utangan nga wala ta kabayad be proud happy smile and be beautiful bye bye thank you for watching huy bye bye Sky si Sky na sa dangamong kauban gahapon si ate bye bye